naglakaw diha sa kangitid. Higala ang Dios nagmahal sa imong kinabuhi. Buot gyud sa Dios nga imo siyang simbahon sa espiritu ug sa kamaturan. Amen. Muna gingon sa Juan 4:24, kay ang Dios espiritu man, busa simbaha siya sa espiritu ug sa kamaturan. Kanang mga larawan ni Gala, wala kay makuha niya na. Daghang mga tao nining kalibutan niya, kung mabot ang sunog sa ilang panimalay, mas unahon pa lang diktit ang larawan nga walay kapuslanan. Nga dili mo tingog, bisan pag mangayo ka pa, dili na mo dunon sa imuha. Sa tinudanay lang ang Diyos na itong galagaran, dili siya makita sa atong mga mata. Muna'y nakabuta karon sa mga tao, nining kalibutana. Kaya tungod ang pagtulunan sa mga kasigulangan, ila di apong i-apply sa pagkakaroon. Muna nga ang ilang kinabuhi, gubot og samot, ang ilang kinabuhi, walay direksyon, ang ilang kinabuhi, na umulyod diha sa pagpakasala. Kaya tungod na sayop sila sa pagsimba sa Ginoo. Hinumdumi, kasadihang namatay ang atong Ginoong Hesukristo tungod sa atong mga sala. Sa ikatulong kaadlaw, nabanhaw siya, ug nikayap siya ngadto sa kalangitan, ug naglingkod siya sa trono. Apan ang mga tao, pangtod sa pagkakaroon, gikan sa daang henerasyon, nagpadayon gyapon silang simba sa Ginoo, nga ginama lamang sa mga tao. Muna hinungdan mga higala. Ang balaod sa Ginoo, gikinahanglan nga dili supinon. Mabasa na to sa Exodo 24 nga ayaw ka mo pagkulit ug larawan. Ibabaw sa langit ug ilawom sa yuta. Kay ako ang Dios nga bubuhan. Higala, pagmata na. Utba ang kasulatan aron makita nimo ang kamaturan. Basaha ang gitaguan nimo nga Biblia. Pangayong tabang sa mga tao nga nangalagad sa Ginoo o ginagamit diha sa gamhanang pamaagi. Higala sa tinud-an na ilang ang tinuod ng mga tao nga nagtuo sa Ginoo, nakabatunaw kabakuhan sa ilang kinabuhi. Gani ang ilang kaugalingon, ilang ipaggamit sa Ginoo sa gamhanan nga pamaagi. Nabasa nato diya sa 2 Korinto 5.